Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kin taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuklok-tuklok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Asa mo? Sige, Asa mo go na, to? go na po, go Asa? na. Tama to. Asa mo? Asa mi? Ha? Sa ilang nika, magpatudlo big mujul. Uyo ba to mo? Ato na sa mamiga Tempa. Kinsa mo na si Nika? Ay, Kap, Idol Rap. Ha? Mika, Oh. kato ng anak ni Sano. Maunay anak sa paboritong tanod. Ganun. Anak ni Sano. Di magot pa mama lang sa pinaka-bright sa mga agod pa niya. Patudlo ni ba kay lisod ka ang module. Classmate mo ni galang naman Nika. Dili Pa. ba classmate pero kami kabaloan eh. Ha? Pa, paminaw, dili importante kung na-classmate o dili classmate. Kay ngano, muna na guna nag-tutor good na magpatudlo. For example, ikaw, asa man ka ni Agi, kapitan ka. Oo. Nagpatudlo ka sa pagkakapitan, unsa unong pagka-taagi pa Oh, kapitan. mauna ko mo, go. Go. Go na siya, oy. Tempa. Ang ikaw darling, asa mo ka darling? Nakita ka naka-uniform ko, asa man ay ko ha? Oh, Sa sige. pagtuon nimo asa man ko pa dong. Oh, lagi. Sige na. Ayaw, Kap, di mag-referee pa ng basketball. Sige darling, joking na darling. Jeti pa ko Oh, mauna lagi ang darling. tanawa ha. Oh, maliit ka O mali darling. mo go na jud ko. Oh, Ay sige. patagkuan han na. Ako si John. Ako ba ang nakulbaan di ako ani? Oh, kasi may tuyo ninyo nga niya man pinagkita naman taga sa barangay. Alagi mo yung dire lagi kay Oh. nami to yun, yung confidential ang siya. Ako. Confidential. Pero okay ray, salig mo ko sa imong tibok pamilya. Maray problema. Di pa kay ako taning kuan ba kay confidential ba ya, di ba? Wala Kasi problema siya no, salig lang ko sa imong tibok pamilya. saan nila mo din masudlong tag mo sa kwarto ba kay. Pero si unya, unsa may ako ikalaga ninyo? Ako an man good. Alam mo ko plano good. Unsa man plano? Nga mulansad ko sa sunod eleksyon pohon So unsa man? sa pagkakapitan. Nangyan ako si Kapitan Rap. Oh, okay. Nindot ka na, Kuzel. Pero makasalig ba ko nimo nga mo suporta mo na nako ana. Oh. Ay, support lang gani, why problema ninyo Kuzel. Oh, wait, mo support gid mi. Uban sa kong mga pamilya. Oh, basta namin nimo. Ana, dapit ko nimo. Kami sa Sawa Park, mga school, kami sa Joe. Oh, mo ba? Nindot. Oh, basta kami, ako support ko ninyo kay Migo gud ta. Nga ba? Kapitan? Ang kapitan siya no. Kanang nindot no? Ayo! Ayo! Ay! Hala! Uy, Naikausap ka! Naigaw ko silang kwartahan! Agoy, ikaw walang nalitabang na ko! Sorry kayo. Sige, wala! Okay ra? Saan na siya? Ha? Abi na kuliguran diha. Ah? Mo ba? Mas mayo ni ihatod ni sa ilaha. At amo lang natin social. Amo lang hatod. Para masigurado gyud ba. Ako ba ang naoy? Nagpihana, katulog kung nakanta ka ng ano, itong Maulit. habal. Mo to bayana to. Ano kanta habal. Di ba? Daga pa man to? Daga, miss ka niyang gingon. Ikaw mo. Tao pa ba? Ikaw Ikaw mo. sa kay mo. Wa, siguro mo balik to. Muda ginit ka to? Tiguan naman to. Ha?
time pa. Kaseryoso ko na to ron. Seryoso ba? Ako? Seryoso? Ah, dili ba? Ikapilang basong tubig na nanimong ininom niya. Ay, kuha lang ka nang giuhaw lang ko init mo gun. Kanang... Ay, kung pagsinagod, oh. Ay, Dili man gud na imo ang ininom na nas tubig. Gawas ko nung kung stress ka. stress. Ako, stress? Sa may ginahon na nimo, nakunahon na katong gisulti ni Chairman Juganina. Hoy. Nunog taon. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ang ako lang ba? Ano eh? Lab. Love na sad. Ganina na juga na imong love ha. Sweetheart. Adlaw. Basta ako, basta dahil lang ko kay marbuak mo himutang nga tong ako ba pero okay naman. Ha? Ibaw ka. Ayaw lang tayo na ha. Okay, kung pabitaw nimo, daghan pag pwedeng mahitabo. Diba, ano? Ikaw rin yung nagsulti na ko, anak. Oh, pero di ko din ako nangunahon. Talang Ay, maayo ay. Kung tanga sa na si mo ang una-una, okay, nagkaniatiman na imo ang dalaga. Ano ako man? ano siya? Ano siya man? Ano? Wala pa ka makabantay sa ni Chairman Joe ganina nga magsigig tanawan ni mo ang dalaga? Dawis, mami ba? Wala mong good. Ikaw no. Ang atong anak, natural din na imo tanaw kay dagan na gunagon di ba ka o tanawa liwat ra ba kanina ko og bilay ang ilong laywa gud niya ka lang akong ilong pero ang ilong pero atong dahil lang gud si konsyal kay total ang atong anak dagan naman. Bantay jud ko nga. Hapit na lang gyud matangtang ang mata ni Chairman sa sigig tanaw niya ni Di Dinika. man gud tanawa ra gud ang lawas sa atong anak ko. Di ba? Gani. Anong ikaw na nanay kay mga future nimo na kinahanglan imo ginang i-offer no? Kay kani imong mama manggod kanang nakabantay mo siya hadlok mo na siya nga. Ah, bahala diya eh. Uy, nak! Tanawa ng luod na hinuon. Ikaw na imo ginang taga malis niya tong dagan na ba yan na siya? Ikaw ito ni Agi ito, di ba? Katong kitang duha ba? Ayo! Bel! Yan mo! Ayo! Ayos. Bel! Baray tissue. Sing mag-ayos. Yan mo! Kanang itong bayan na? Oo, sa mga eh. Basta at least. Isa. Nanitix Umutir. Nangita sila Isa Nangita sila kisay mo siyo Kinahanglan sila dos agudos Junior? Oo, dos agudos Ato tawag ko to sila. Ha? Dosa ko to Junior ha? Kisa si Sila si Buyoy si Kon ba? Si dili si Gringo. Greg di ay Gringo nasan? Oh, ito tabagan na no Na boss. Boss. Awa boss eh. Wa mi magligoy-ligoy. Wa mi magligoy-ligoy. Among gituman ang imong gisugo na mo, giuna na mo. Kaya si ang mayor god to mo China mo na giuna na imo ha. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dahil na dito dire kay nagko importanteng tuyo. Oh, basi kani imong Ako'y toyo ay. baligya, oy. Oh. Pip, tagay sa tarabi kay kanon kay kuan ni da. Ikaw no. Nakoy baligya. Sus, mga authentic jud ni siya. Ganahan jud ko ani para sa iyong anak ba. Ngayon jud inyong anak. May buong lang tani niyang muari mas sa tumbay nga. Gani may pagka-social ba nila? Sweetheart. Di man may maka-afford ano eh. Unsa man Kamu imong dili baligya ka ay? afford man may budget para anak. Uy, amo pagstorya anak oy kamo ba? Pasimple-simple lang mo niya to di ay. Ay mo tawag ko ninyo mga kuan good. Kaya ba kung ka-afford good mo? Ikaw no. Kamu pa.
di ba? Imor magyaming isupis na bun kay wa mi mga uyamot kay mi nya karon ni aka. Oo na. Uy, anang kalimti na lang ko to. Kalimta na to nato, no? Ay, no? Suod kay mo ni Mayor. Nga rin ba ito ni one time? Yun sa kanang pagibaw. Ibaw di ka. Ay, basta lang. Ay, nalalagkonpuan. Asa yung anak ko yung tutong papilion ani akong kita ka ani mga authentic So, mo na ni. mo authentic? Oo, tanawan na, na mga kwintas. Isa na. Ikaw, anak. Dali, dali. Nak, anim dominak. Ang atong amiga, nagkakikuan, pero ang atong anak na to. O kana day, ang ayan kay kaani una o kana. O mga lahas na ha o basta na kay Rico ani mi IT. Kuha na yung anak ko dalaga na ba yan na? Wate kabayad anak. Ngayon anak. Wate kabayad. Pala mag-sweldo ako sa barangay. Ay, katalo. Oh. Ikaw na magmingo kag portahan mi nya. Ibaw biya kang pilari income na mo sa barangay usahay. Tulo pa ka buwan o na makakapait bugas. Wako. Inyo jo padunggon yung anak mo nga di mo ko anak man yung Di, storya di. Fit na. Kaya lagi ninyo di mo ko rin ako ipakas good putangon ta mo. Bitaw di. Pindot kayo. Putangon na to. Asa may mananan ni? Sweetheart. Di asa may man? mananan ni. Pay Na? Bayro no na sa na. Asaan ni? Asa may ganahan ani kani? Kani asa mo? Bahala. Pila man sad na. Kaya kani ninyo oy o kani o. 10,500 na ni. Unsa? 10,500. Putangon lagi ta mo. 10,000? Oh, pila naman na oy. Unong ka buwan. Oy. Ako? Basta. 10,000. Bahala na mo diya. Ha? Oo, demos. Oh. Ay, kabla ka mo. Ay, liligib. Gusto ka picture me? Apakita ka na mo. Nami gihuat diri kaniyot. Nami gili ba? Kaya bawa biya ka nga. Kini may gisugor na mo ni mo. Lisod ba may ani kay. Andok na tayo. Bawaan ta. Oh, picture me ha? Oh, ha? Oh. Oh. Ako na sildi, boss. Forward na. Ano, boss? Nadawat mo? Oh, kita ka, di ba? Relax sa mga diri kay ano. Magditso tag hamang gato, bawa biya ka nga. Bawa biya ka, boss nga. Di sabi ni mo pagtrabaho na mo kay bawa biya ka, no? Kaniyo sa Miss China, o, tanawa. Di sabi tanawa, di sabi, eh. Oh, sige, boss. Salamat, boss. Uy, Tasa yung boss, eh. Back to back kuno, back to back. Kisa mo ba? Dos pakatok. Ha? Junior? Wow. Gusto ni? Bakato? Uy, crew lagi apong ko, ninyo. Oh, sige, crew ka. Unya, unsa may tanaw nimo sa pamilya ni Siano? Suporta ka to nako. Siguro ginapakonsihal kay ano. Si kapitan og si Nisiano kontra kay nando ha. Pero wa sa ko kay bawsat kung say rason. Mausap. Wa so kay ba sa Ginoo sa problema na ni Siano. O lagi niya. Asa man taron? Aw, di ba na yung kato nga mga tutas sa mga parente? Ano ba to? Karon Oh ya, ta. tara ta. Uy, namin na. May hapon, boss Hel. Hapon, ninyo sir, naadi mo sir? Lain sige kuha, may diri na, dami doon mo. Sige. Kanang, kuhan ba? Likod mo. Naku sa mo diri? Nami raming istoryahan na si Mio nagkuyog mo. Mayor? Awa, rabat sa Hong Kong. Ah, Ano na ko diri kay gisugo ko mayor gud nga magsusis barangay ba? Gisugo ta mayor. Busuro ito sa barangayan. Mo gani, magsusi Kaya ta ta ba? pamonitoron. Mo gani, ang susi Pero ba? baon na mo mission. Mo na mo mission. Iyon, kung saan mo diri? kami sa diri sir naggawa rami diri sa lugar sa kuan barangay. Kung saan ang mga tao diri. Oh. Kini may angay himong kapitan. Ibaw ka kanas konsihal. Ugihan kay ni magsiginig house to house dis mga mulumpyo dis barangay. O ba? Oh, muli, mo gini angay ito butaran ni ani. Oh, oy. Ka na magsusi sa iyang constituent ba? Unsa to? Constituent. Spin. Spell? Basta constituent. Moron na siya. Oo, di ba? Susi, kamu sad. Mo sa na mo mission diri. Pareha tang mission. Mao ni siya angay nga himuong Kapitan. sa IBC. IBC. Kauban sila si Cap Milan. Oh, Sila kapitan. siting buok. Oh, di Kisa po itong kapitan sa... Sino nga ito kasi pa? Rooney Sabah, Oo. Kisa pa kan? Rooney Sabah. Rooney Sabah. Rooney Sabah. Oo, ni sila. Angay na sila himuong kapitan. Oh.
Basta ako lang isuportahan. Oy, wala problema na. Basta kung sa'yo man doon sa itong mayor, agad agad mi. So, mama, kung sabi ito yung ginudo. Ano mo, more lagi na mo. Lagi nga, magsusi mi dire nga, magmonitor sa barangay ba, kung sa'yo mga problema. Kaya mo tawagan kung among mayor, Ayaw ano sa ang mayor. doon nga gisugo sa mga diri mayor, ang nakasusi diri sa barangay. Oh, mo sa naman tuyo. Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Wayla hindi saligan gawas sa akong kagwapo Balita ka! Kap! Dito kayo balita ka! Kap! Sorry, Kap! Talpa! Oh, saan? Inyo, wa mo respeto ako. Kap ay! Nay! Unang tutoy! Sa Kap! Idol rap! Excited na kayo, Kap! Balita ni mo, Kap! Usa! Oo, excited kayo! Usa nga na ko! Kap! Idol rap! Lara mo na niya! Pero, talpa ba? Ako ba, inyo mo kong gibanda-banda? Usan, inyo mo ko, nakaminos mo ako? Wala, Kap! What? Tungkol sana ka-excited na mo ba nga? Nga naami balita ni mo nga, nindot kayo! Ito ko. Flash report! Sa tinuod, sa tinuod bitaw ko. Ani ha? Sa tinuod lang kap no. Kini amo isulti ni mo ron. Init pa kini nga balita. Labas pa kayo na! Labas ba? Labas! Sa mga balita. Nag-uros-uros nga balita! Usay balita nga inyo, ihatod ka na ko. Para madali tagot, ikaw na istorya para klaro. Ano ni Kap? Ha? Among nakita nga ang mga bata-bata ni Mayor nakikistorya ni Konsehal Joe ug ni Iskijon. Oh, tinuod na kap. Wala makaduda kayo. Nga kap usapon na pila ko murag confidential dito lang istoryaan kay halos nang magdul isad now. Bitaw ka. Oh, di ba? Mo plano ana kap? Ya sige mo jug lingi-lingi. Hadlok madunggan. Oh, hawa. Ha? Sus, nya, bilis. Sige ka na. Bunya kap, ano man na? Bau ba? Nakadungog po sa ilang istoryan. Kap! Ha? Idol! Rap! Wah! Wah, pagyo! Patay tayo ni Kap. Ay! Ako mga batos-batos. Wah! Ijin. Ijin sa sinisibo? Ay! Agency? Wag mo kadungog? Ha? Wa. Wag mo kadungog sa istoryan? Wa! Wah! Sandok! Wah! Yan! Wah! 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 Ay, Kap! Kap! Sorry, Kap! Kap, sorry! Sorry! Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon
Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyari, wa ko'y milyonis, bugtong bahandi, gugma sa akong mistis. Wa ko'y kangho, wa ko'y gamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.